Ito yung katapusan ng gihulog part. Ikaw ba't ito? Ay, katulaw. Ay, katulog man di ay ito. Pwede yung pamuging kadua. Yati noon mo. Ano mo gani unta? Ang katapusan ng gihulog. Katulog. Yati mo. Adili sa, aksa una. Nan. Mag-vlog na ako, butong. Mga tagbutong. So guys, bukat kat na ko. Huwag ka na, sige. Pero butong. Yeah. So guys, magkuwas, magbutong tayo. Okay, kira. Kira, viral dulu na. Viral infection. Camera sino ka pa? Hoy, jatis. Buka ng camera sino ya. I-vlog nga. Oh. Ibar vlog mo tagbutong part. Oh, so karon nang mig butong mo ni kaning anting-antingan nga mukat kat butong gabali mo sa ka. No? May kagang kasi lantang oh. Sangit kag. Amor gabog-gabog digid siya. Murag bubalik sig naog. Habog na. Oh. Nagkanga na sa kabulig pa. Ha? Bitayin ng iskabulag. Din pagtugpa pakitag lubot. Guys, ano ba? Sa ikaw. Ikaw sa kapart, ako ikanaog. Dat, sakay dyan na. Dat, suna part? Sumana orang. Bitay dyan ang ba? Pag-uban mo na si kabulig. Pero ka book on hire. Inig naog di mo hiire. Salpong alamang ka. Dito ka naman. Oh. Munay kuan mukat-kat sa mo ang security be butong. Tanaw dalaga ng butong oh. Buka daw na raw. Now blat. Ay. Ay. Butong? Na! Murag mo na. Blat. Dat exercise oh. Marag mo birto ko. Dat. Tes ano? Dat. Yawa ka ayo. Oh, nahagbong og lube. Nahagbong og lube. Ang lubot na to? Dat. Anan. Timber gabajig pakpak. Gamat na to. Baling na ko glawa si tawhan niya. Oh, Anan. At time mo lagi. Agbaraso anang lubutan dapat. Yan ang bulog ako yung ito na pro abs. Itlog na po na. Buke. Butong o botong. Ay mantinil sa mig butong ro, hindi sa may magkuan ato mga dissertation. Scripper. Scraper secure. Scripper. Muna ikagot anang samputan aw nang kuan. Kaya nangalungis na egg. Butong baka na. Wala na ako bo oh. Sama na eh, ito. Di siya ito. Ato talaga na. Ala ulo ni Bobot. Oh. Di ka na ulo nito. Kato na bug na. Naulog ka to, oh? Kada. Oh, ipapagana. Ayaw ba? Ano dapaitan? Wala dyan. Wala. Tara, sa bad. Wala no wait sa. Ano? Ano ang kaigon bad? No, ite dyan ni oh. Ite ni bad oh. Oh, ite. Ay sa bad. Na. Diyo. Wala kami tabat. Wala ra. Wala ka na ron tel. Nauna napiang nun yung tel. Napiang ng tel. Hindi malasa. Nakita ko gulod. Ya karon guys. Kaon make boots home. Nang himasa si Alvin kay nakatunog og kuan ite kinabuan dalayang. Ligo dyan, matay fresh na fresh. Sikreto ng mga gwapo. Anan mo lagi, masarang lagi. No? Mahirap ang maging gwapo. Sarang lagi. Katumrag fighter porma, fighter. Anan.
Agite, wala na kanapiyang. Sa man eh. Ada Hindi ko glawas yung tawhan na ibog. Pero tingnan mo, ano? Maibog tong manghod Alja na. Terus ginoo ko Zay. Kuya Alja. Ya, Alja. Ah sige kana. Agsa una. Ngawat mig butong. Oh. Kanang gipa binigipa. Ipabayad tinuod be. Blat. Walang barye. Maman. O ka pa minangawat. Blat. Patay. La, butong. Dat. Nawala gay. Kausaran tigbas lagi. Waji unod. Banto kay paet. Ikaw bakit? Wala inod, pastilan. Tara. Nan masagay na Roy. Sapay. Uga kadto na gay butang og kala ha, bukayo na nagpaingaw. Wala sapay. Hindi daw. Kanay. Papasukan ko ubos. Mas maayo ana dugay mahurot. Pala pa kayo. Yan na, Roma, lingaw kag ginit-kit ang sagay. Maga problema ng butong na mahal tag mga gurang kay. Ang kapo na ikaw na daw. Maya man tag gurang kay. Mukha unta og ka lang humaw. Wa ning ipong balot. Oh, Pate mulukan mo tay, awnan. Kanang atbang ani part, kanang mga kod gamay. Mulubon ka na. natawa ng birth certificate aram makaila kag kinsay manghod ana. Oh, katong mga ni wala. Mangingat. Ligas na dagoy nag-edad sila. Katong mga Wala bunyage. ko na part. Tuara, gitungab na. Mula tayo. Dat, Padlong anong tumoy arang parwa. Wala. gaparkor. Bulugan tanang lugar. Sakto na dia. Bitay anang parwagaw 100,000 views. 1 hour. Yes. Isa. No, ikaw nang lapad ba na piet? Mura magkaseng. Usa man butungan ni mura magkaseng. Sakto dapat si Alze. Dato ka kanarang ka sa tamo ikuan. Kanarang gisa kami di sakto. Ayo, wala tawo. Di ba katong ganing unang gihulog sakto Le. to. Layo apo kayo. Kati kaduang gihulog sakto. Ikaduang gihulog. Anong tinawag ka ay bisig isang? Oh. Perliro. Sakto. Ikadua. Kadua ang ikaduang gihulog. Panglangkat tatanan na gaw. Kanarang gasa. Na to sa walog blat. No. Ra. Gaw. Pinagsaan. Oy, mura man kagaluget. Wa na ipugas. Sa bitaw na. Wa na malungag bilat. Adya mo nga na kay marugit pa sa ng uban ana. Lang tag hinurot anak ro. Di ko lang pag-usa. Pag-usa. Di na kumukha part. Ito. Ayun na, sa part. Put datanan kay inigbalik na to pon. Baho. Wala uyab. Kisaman? Wala uyab? Ay Ginoo ko. Banto kay gapapadaan si Juan Bus Alben. Lat. Bajig pak. No, sakto ning lubay. Koray di. Dat, gausan mo no, gatulus-tulus oh. Ibalik pag suyop gaw. Ibalik og suyop. Yan pala agi-agi hakak. Oh, masarap. Dat, walay oh, masarang mo na masarang nga manglugitay. Og 15 gana mo upir ari kasak anay lubay aw. Komportable jud kayo ninyo ang oras kay paspasi mo katkat lubay. Tala atong subayon nato tong kan. Tala, subayon nato. Go. Haman? Pesto. Sige, mari mi hare. What's up? Pastilan. So karon atong alusukon ni mga buang hare kay ga hipusay og butong, wala ga balik dayo nay balong giuho ko pagayo. Kasi baling sulupahan eh. Isa nagkataw-an ni mga buang oh sa hatang atan. Manong yabot mo ng kawalugan? Litse. Galuget mo. Ay bilat. Gisit talo ni oras na to, ang collaboration, temporary na. Iturara eh? Bilat. Interviewhan si Vince. O dyan ako reply ito. Interviewhan si Vince. Planer ko siya. Parang, yung mga followers niya gwapo. Planer si Vince. Ah.
ning. Gwapo mo na kadong. O dagay. Pagka panapapatog at sukod papadog mo balik. Tudong. Yawa! Tungkuan, pressure. At sundalo na ito, ito jig nga utong lubihan eh. Ha? O lubi pero maugan ni. Nawat lubi nandi man puta kawatag na wong. Oo, bisan pa kay di puta kawatag na wong. Lat. Pagkapansing ilin. Paritunin to punuan sa ininon. Usa ma palito na tugtag sa kalibon ning punuan. Ay na, dahil ko na rin eh. Pinipol. Nang suba-suba. Naa. Dat. Naa jadi unggoy na ring saka oh. Dat. Nawala ko sa sakit tiil. Kanaaw. Kay. Dat. Mauhin ka saka. Dat. Gihipos dayon. Gihipos. Ala mga kawatag butong. Sayo karon ka? Sayo ko. Lan. Nan, aglubot. Dat masarag lawas oh. Matay, murag katong. Dat, day, dat. Nay nabali. Nabali. Dat. Dat wala sa dias. Wala dat push up oh. Bali. Tarang siya rin Balik push po up. kayo around. Oh, ang tawa. Murag barko. Yan oh, nagawa. Isikan ka. Uro mo pala ito. Isikan. Nan. Nan, masarang lagi. Paparehas doon na ikuan o na itong gi-consult. Sagay naman. KMG is naman? Sagay. Gahagtik ma, mura mag. Kumingon mo. Oh, saan yung gituro rin? Narao. Yung bro katoy kaduha. Maayo noonan sagay kay aron dugay mahurot. Sarang na. Ito na? Sagay. Matibak ka gold man? Bad, ito na naman nagira. Ikaw yung manaw. Ano pa sa unod siyo? Arang-arang puno na kay saan ang wala jay uno pa. Ato sa imo na. Kuha. Tari ako na part. Ito na naman nagmanaw. Punto lagi itong ganyan lagay. Ang ikatulungan tao. Paniyan mo ka na ikaduha. Punto kayo na siya. Yate po nung kadinang. Punto man ako sa di na igsuon. Basta ka rin po nikan sikat ning. Wala mo kabalaw ka nang ikaw ni Papa Simon. Katunang nahingnaog na sa file. Sagay na to. Nablat ka. Wala klaro ning kasaka. Imbuyagan anang butong lagi Buangawd. ipakita-kita anang lubot. Naraimba ka siya? Dat, beepers oh beepers. Beepers. Tangin. Sige. Tisa, interview ako. Ara. Ang beepers. Dat. Anan. Masarag magic oh. Masarag magic lagi. Oo. Lah. Masarang lagi. Bayaw. Kuya, ay. Kuya Mampaud. Ay, asa di kasama ni mo? Tayo itaw. Ito. Oy. Hoy. Dapat ng Papa. Kamata. Silip mango. Pagsamala. Out to ako umanghod kay. Pagsamala. Tapay isa. Pagsamala. Ikatulo. Pagsamala. Ay naman to isang laboy pag ko naman magdugay ng gitala eh. Pagsamala. Hoy, ito dumala ka rin mo ng kapit ang mulong-mulong daw. Asa na ito daw? Musa man ang butungan na, mura makagabo ako kahoy. Yung sugado. Patay na, ipay na po kalsi na. Try. Oh, tara, last. Yeah. Oh, tayo. Sabar. Ang lagyaw da, oh. Balik pa nag-iinom na to. Balik na bubo. Oh, sige. Tara. Tara. Tisa. Gat up, itulmo pag si Tibason. Oy, patulmo na raw. Oh? Dat. Murag taga ko ano, murag bartender. 100 ka buwak. Dito bitan ang kamutron. Naigayo ka.
Daplin tayo ng kamo. Isa ta pagluwa ba? Isa pagluwa. Kamatay. Isa ta ba? Dat. Karang. Boy tapang. Challenge ni. Oh, mukbang challenge. Boy tapang. Ni challenge kung kuan ni. Oh, Ni kung hingag Jawa. Si Tilyo. Tilyo. Oh. Boy tapang. Sa to. Tarawa tilyo. Bau ko traw. Last. Orang makan. Tilyo na ko eh. Luwe. Oh. Ganda. Kita Sarang. Animal. Pasensya kayo guys, gilantan ito na. Gilantan, bawa ka ng tambal. Nasalangan pag ino. Napay tuwa ko na. Ya mukbang. Oh, nanggigigil ako. Mamatay na ko ugma. Nanggigigil ako. Dat. Magic oh. Masarag magic oh. Oh, na? Masarag magic. Ha? Tubig siya. Bisa kita kuntian. Dat oh. Oh. Ate masarang lagi. Nasalangan ang tambal. Ate lupig si Butapang. Ato. Kamuritsing nga nang nawo. So tora, nanghinaw tutong buang ato. Nanghilamos kay gakamuritsing na naog kaog butong. Butapang mong kuno siya. Ay ato sa base Alvin pa. Ha? Tama ba si Alvin pa sa ko? Oh. Dat, tumbling siya oh. Dat. Masarang lagi ne. Butapang. Oh. Lopay gwa ni makay mo ni mo atugaw. Oh. Bep, magabep sa bep. Oh, yeah, bep na po dya, bep. Oh, masarang mo bep na. Ang katong ipalingin-lingin. Oh, dat. Ipalingin-lingin, oh. Kuliman no. Oh. I-circle, oh. Para itong Domingo ilang kabin sila po. Nihilak. Tigay pinaskuhan. Pinaskuhan. Busog hilak ani. Ginoo ko. Hilak. Kedat Badriko da. Yo, what's up? Tumaura to guys. Atay, kapoy. Guys, kayo wala content. Giubunong ko. Wala may content. So karon gabutong ramigikan. Mautong gabutong may kapuya kaayo ning mga watag butong. Kapasuliyog si Algie ba nga iya ako ng butong. Nya ag sa ikon ra man di ay. Kanang Prinda ra man di ay. Kadali pataw. Ay kilulse. Uga usa ingi po ni mo ipailis part. Bisag unsa ra, basta kay makakausag bot. Aw. Ay ngipong. Murag nabe. Dili na ko magangipon gani. Ha? Dili na ko magangipon. Kay. Practice na lang kung higop ug hangin. Patay ako, di na dyan ako kumukuha. Nilugaw na Hindi sa man kutsarahan na ganiha, karon pa mo nang gawas. Ginara na halak ganyan luyo. Go. Mo di ko mukhang krus man ako na kay usik luto sunod si mana ako kaon. Ito na nahubog ko lagi ito una. Nakaingon jog, di na ako minom. Oh. Ruy sa Kadlaw. Oh. Sa Kadlaw di ko minom. Kay, makalapaw. Pagsa ka pagbutong. Binuangan naman yung pagkaon. Sayang nga naman yung butong dili mo. Agaran, akong papa may gahagog tanong mana. Kana lagi pong kuan. Eh malapit na ko ninyo. Man. January 3. Susta sa mga. Ha? Da? Balay to, sa balay. Ikaw manapit ko karong kuan. Sabar to siya tanan guys. So kay wala may content. Kay kare laging busy may sa mong exam. Wala may mauno na ang content. Mura baga exam. Sa Martes shooting utro. So karon magama may video sa pang Facebook. So moro to among vlog ha. Wala niyo pagkating na ron. So moro to among vlog kay Nag-ubo-ubo. gawa na may video. Pero dira na kita kay ba. Hope nga na-enjoy mo atong Hindi siya man, magkakit mga vlog. mga kanya. So thanks for watching and don't forget to subscribe
and click the notification bell and Tapigan ng- like and share. So, ayaw mo skip sa ad kay para kusog inyong signal. Ayaw gi-skip niyo yung ads para kusog inyong signal. Walay loading. Sigaw, walay loading. Bulian din una eh. See you, your greatest weapon against stress. Bang! Peace out.